forgive me, for I desired the things of this world. Lord, pardon me, I've sinned unto thee. Lord, forgive me, for I desired the things of this world. Lord, pardon me, I've sinned unto thee. The things of this world has captured my heart. It came through my eyes, and now it's taking control of my soul, of my soul, of my soul. Lord, forgive me, for I desired the things of this world. Lord, pardon me, I've sinned unto thee. The things of this world has captured my heart. It came through my eyes, and now it's taking control of my soul, of my soul, of my soul. The things of this world has captured my heart. It came through my eyes, and now it's taken control of my soul, of my soul, of my soul. Lord, forgive me, for I desired the things of this world. Lord, pardon me, I've sinned unto thee. Kalinaw ni Kristo Jesus manaa kanimo, ikaw nga naminaw karon. Kani nga video sermon naghope ko nga magpanalinginan ka o nga unta makadala nimo nga naa ni Kristo Jesus o unta imo sa ning i-share sa imo mga pamilya, kahigalaan o uban pang mga people nga close nimo, labi na sa mga Cebuano. Kay daghan kayo mga Cebuano in town bisdak na tong mga kaigsunan nga di man kay makatuhog og English. So kinahanglan sad sila makadungog sa pulong sa Ginoo, but kinahanglan sad silang maluwas kay kamatuoran naaman sa pulong ni Kristo Jesus. So grasya kini na naa kita karon. I hope excited ka nga maminaw na sab sa istorya ug karon makita nato ang against story sa balang espiritu nga namisita sa mga dili magtotoo nga mao ang banay ni Cornelius. Kay makita nato dinhi nga ang work sa Holy Spirit buhi og tinuod yun bisan hangtod karon
Mosite lang kung kadiyot lang sa Afghanistan, daghan kaayong mga believers in town nga mismo ang Ginoo mo direct nila asa sila mugawas, asa sila mulusot para dili sila masita sa mga Talibans. So ang Book of Acts gi-record sa Ginoo paghatag og prueba nga ang Ginoo nga atong kinahanglan silbihan, himamaton, paminawon, sundon ug simbahon ang buhi gayud nga Dios apan dili makita. So mao ni nga makita nato ang mga prueba sa Ginoo nga maka-change yun siya og mga katawhan og mga kinabuhi sa kamiyaan sa iyang ngalan. So today, maminaw ta unsay nahitabo sa dihang si Pedro nagwali ngadto sa balay o sa mga kabalayan o sa mga sakop ni Cornelius sa iyang panimalay. Ang pangutana, lidawat sila sa mensahe sa Ginoo. So, una ta magpadayon, moampo ta maigsuunan nga nitong amahan. Pasalamat mi nga imo gayong gitatak ang mga katingalahang istorya sa pagpanyog sa Balang Espiritu. Kasi dahil ikayab si Kristo Jesus ang Balang Espiritu, maoy nagauban na kanamo ug siya ang dakong kaabag sa tanan nga magtotoo ug nagpaglihok siya aron pagkonberto og mga katawhan ug dad-on balik kanimo amahan pinagi ni Kristo Jesus. Himuang nga ang mga naminaw karon makasabot. Himuang nga ang naminaw karon amahan matandog, makonbikto ug labaw sa tanan mubalik kanimo. Kung kinsa man ang nagmaluyahon, masinati unta niya ang kabaskog sa iyang kalag ug maingon man ngadto sa iyang mga panglawas. Kay Ginoo nasayod kami buhi ug buhi kayo nga klaro ang imong pulong. Kay ang pulong mao man si Kristo Jesus. Mao Ginoong Dios tanan namong pagkabuhaton among ibalik kanimo ang tanang dungo ug himaya kay ikaw lang ang ayan ini. In Jesus name. Amen. So ako sa ning basahon sa English pero magbisaya ra gyud ta all throughout, okay? Acts chapter 10 verse 44. While Peter was still speaking these words, the Holy Spirit came on all who heard the message. The circumcised believers who had come with Peter were astonished that the gift of the Holy Spirit has been poured out even on the Gentiles. For they heard them speaking in tongues and praising God. Then Peter said, "Can anyone keep these people from being baptized with water? They have received the Holy Spirit just as we have." So he ordered that they be baptized in the name of Jesus Christ. Then they asked Peter to stay with them for a few days. So ang title nato is The Holy Spirit Made a Visit to Cornelius' Household. Bisayo nato ang Balang Espiritu na misita sa panimalay ni Cornelius. Pagkanindot, no? Kung Balang Espiritu nagid kanuna sa atong panimalay, malinawon o manindot yun ang dagan sa kinabuhi. So mo atong nabasa ganina. Now, unsa man ang mga punto atong tukion? So ato outline mo kani. Number 1, the Holy Spirit came, verses 44 to 46. Under sa Holy Spirit nga nibisita, ang mga naminaw lidawat sa gasa sa pagtuo, verse 44. Ang mga Jewish believers, hala naka-witness sila sa outpouring sa Holy Spirit, verse 45 to 46. Ikaduha nga punto, na ay immediate nga baptism sa tubig na girekomendar ni Pedro, verse 47. O ikatulo, makita na to ang kagutom, the hunger for God's Word. So nga rita sa sermon proper na to, point number 1, nibisita ang Balang Espiritu. Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Take note, si Peter, nagsige pa siya og hisgot sa Ebanghelyo. Ug ang Balang Espiritu ni abot og naminaw diha kanila og nadawat nila ang mensahe sa kaluwasan. Ang scriptures o balaang kasulatan consistent sa pagsulti kanato nga ang conversion kanibang pagbali sa usa ka tawo gikan sa usa ka reliyon ngadto sa pakigrelasyon niya ni Kristo Jesus dili buhat sa tawo. Dili sa buhat sa tawo nga nidawat o sa tawo nga nihisgot ngadto kanila. Wala dili si Pedro ang nakakonvincer nila.
ang balaang espiritu maoy nakakonbinser kanila, nilihok silang kasing-kasing ug nahuna nasabta nila kay ang kahibalugikan sa Dios magagikan lang sa Dios, kay ang pulong sa Dios espirituhanon nga butang, dili na to masabtan kung gawas kung lamdagan ta sa balaang espiritu. So susama ni sa nitabo sa Day of Pentecost, diin sila si Pedro sa nag-ampo sila. Mo to ang first time nga ni bisita gayud ang balaang espiritu sumala sa promise sa amahan pinaagi ni Kristo Jesus nga muanha ang balaang espiritu para mahimong kaabag katabang sa tanan nga motuo ni Kristo Jesus. Ug mao to nga sa diha ni kunsa diha ni Pedro ug sa ubang apostoles ug ubang mga magtutuo nga kuyog kanila, and there were 120 of them at that time. Ang mga katawhan sa Ginoo nag-start og pang sangyaw sa pulong sa Dios. So ang Holy Spirit mikunsad mo gingon sa atong teksto, ni dwelt ni abot ni misita sa balay ni Cornelius mintas sila naminaw og gikabig sila, gi-convert sila sa Holy Spirit. So nga naman kay usa ka butang uhaw sila, no, ang ilang heart abli na sa ebanghelyo. Di lang kay abli sila sa balang espiritu nga mudo o mudanha kanila, kung dili abli sila nga ang balang espiritu mupuyo diha kanila. Now remember this, kung nidawat ka ni Kristo Jesus, ang balang espiritu nagpuyo nimo. O Ginoo na ay nituta sa Dios Amahan, Dios nga Anak, o Dios Espiritu Santo. So kung na ang Ginoo nimo, nabay dili na mo pwede mabuhat para niya, wala. Tanan posible kung si Kristo na aka nato. So remember, nga sa previous verses, gisulti din ha, o katong previous na ito nga pagtuon, kani mga tawhan na, bisag wapa kay sila kaila Diyos sa Ginoo, na naslay kahadlok, naslay idea o Ginoo, sago-sago na ilang idea of Ginoo, di wajud kay kaila sila kinsa Diyo ng Ginoo, pero hadlok sila Ginoo, kay kibaw sila na adyo'y labaw nga gamhanan sa tanan, nga nagbuhat sa langit o sa yuta. But, kay wa man sila kaila, ang Ginoo, nagpaila-ila nila. Manong gipadaan niya si Pedro o ginagdumi, iya sang Ignas Cornelius nga tawag to si Pedro kay na siya isulti nimo. So, kay imagine ka ang Ginoo ni arrange sa tanang butang para lang ang tibok banay makailagayod kaniya. So, mo na nga ang Holy Spirit sa pag-abot niya nganha kanila unsay ilang nadawat og una faith, pagtuo. Kay ang pagtuo gasa gikan sa Dios, di ka kamugna niya na bisa pag imo nang na-memorize ang tibok Biblia, di gahapon makabaton og pagtuo ang tao diha ni Kristo Jesus ug musalig siya sa iyang kaugalingon, kay para niya bright siya labi nang na-memorize niya ang tibok Bible. So careful sa mga tao nga believe sa ilang kaugalingon. So kani nga gasa maabot lang ni kun ang tao makadungog sa mensahe sa ebanghelyo o sa iyang kasing-kasing dawaton. Manang sa Roma 10:17 ingon, busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug nabati nagagikan sa pulong ni Kristo Jesus. So dili mensahe sa tao. Dili mensahe sa usa ka pundok sa reliyon. Mensahe gikan sa pulong ni Kristo Jesus. Now, ang Holy Spirit gibuhat niya na nga dunay joy witness, which brings us to point number 1 gihapon, pero letter B. The Holy Spirit came and fellow Jewish believers who witnessed the outpouring. Kaya remember, nahugyaw gito sila nga si Peter ni sulti nga, uy, nakita kong damgo, mauna, niya humanay ni abot dayon nga mga katawhan nga ningon, uy, niya na si Cornelius, niya si Katbes Cornelius, kaya dako granggo sa military, niya gipada siya nga to, niya human ang mga believers dito sa Joppa nga nakawitness at milagro gihapon na to, nga sila, uy, kuyog sad mi. Hinabang, dili sa kuryoso, kundi sa kauhaw nga makakita sa pagpanglihok sa Ginoo, nga ni kuyog sila ni Peter. Now, usa ni sa next na ni nato nga Sunday nga makita ang question ba si Peter niya kani sila wasay pakialam kung question sila sa ubang mga Hudiyo, kay ang mga Hudiyo close minded ba na para na Hudiyo ka yung kuy Hudiyo ra gyud nya kanang mga Gentiles mga hugaw na sila. So anyway, mga rita sa verse 45, ang mga magtutuo nga Hudiyo nga taga Joppa nga kuyog ni Pedro natingala
nga ang Dios nagbuo usab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudyo. Kay nadunggan man nila nga ang mga dili Hudyo nagsulti sa lahi nga mga pinulungan ug nagdaig sa Dios. Remember, kani sila, para nila sila ra ang sikat, sila ra ang gipili sa Ginoo, sila ra ang paborito sa Ginoo. But kaning nanguyog na taga Joppa, nahimo silang witnesses. Nahimo silang sa Bible says witnesses. Witness. Sila na mo testigo nga makita niya na to later on. Mo testigo sila kay moingon sila ni sa mga question na tinuod ng gingon ni Peter. So, unsa ilang nang witness? Nga ang balang espiritu nakahimo ni mga tawanan nagsultig lahing pinulungan. Sa to pa, dili ilang pinulungan, dili Greek, dili Aramaic, dili Hebrewanon, kundi dili lahi nga lingwahe nga was kakasabot. So, ngangha sila. Kay, gingon ko lagi nila, para nila sila ra ang dapat maluwas. But, nakita nila nga nagdaig sa buhay nga Diyos, pinagi sila yung pinulungan ang mga katawhan. Wa, kanang bitang magdaig, di mo kakilala makasabot, no? Pero makita mo nga ang tao nagdaig o buhay nga Ginoo, no? Okay? So, kaning speaking in tongues, mao ni pirmi ang sign nga ihatag sa balang espiritu. Ug nakita sa nato sa chapter 2, sa dihangikunsad ang balang espiritu sa mga apostoles o sa ubang mga believers. Kay unsa ilang gibuhat, nagsulti sila glaing pinulungan. Nagipasanginlan nga sila mga hubog nan man sila oy, imong Pedro kisag bay hubog oy las 9 pamaros buntag ug diha-diha nakawali si Pedro ug sa pagwali ni Pedro na kapira siya og 3,000 mga katawhan. Now, tuguti nga mo share ko personal testimony ninyo. Nakoy similar experience ni ini. Kay nasakit ang akong first degree nga cousin nga babae. Suod mi ani. Nya dugay na kami wa makita kay na naman siya nagpuyo sa Bohol. Doktora ni siya. Unya, pagadung nako nga na cancer ni balik ang cancer ug nanagyud siya sa hospital. So sa akong gibisita siya, o sa pagbisita nako ngadto, of course kay akong intention ako jud siyang sangyawan sa pulong sa Ginoo, maminaw siya og dili. Nagsangyaw ko niya, nagsulti ko niya sa nahitabo na ko niya akong i-share nimo ditsi kaning nahitabo na ko unsa ang ebanghelyo na minaw siya ug mao niyang amazing. Mintras nagsigi sad ko giyaw-yaw mga kaigsuonan ug mga kaparentihan ug mga kigalaan. Mintras nagsigi ko giyaw-yaw nga naghinilakay na medyo nga nasikog share kay kanang sa kamingaw yang ambang nagkita mi nga mamatay na siya pero ako mingon niya kamatyon siya pero kibaw siya. Nikalit siya speaking tongues. Nanganghagod ko. Lo, ya ni pray din ko. Unsa man ni Lord tinuray ni ang iyang gipamulong. Ingon na Ginoo, it's me. Akong gipadayeg nimo nga tinuod ang iyang pagdawat diri kanako. Kay pagkahuman sa pipila ka adlaw nadunggan na nako namatay siya. So, maton, kita na sa mismo parente, diha, nagihaya na siya. Just a few days after. That was my only and so far experience nga susama ni ini. So, ang Ginoo ba? Buhatag siya pirmi na to prueba nga nang kaning tawhanan ni dawat. Nga labi na nga kibaw siya nga di na may makita. So, I praise God for that experience. Ug nga unta makasinati sad mo na ng experience. So, ngarito sa point number 2. Dunay diha-diha nga pagbaptism nila na bautismohan sila girekomendar dai ni Pedro sa atong mabasa sa 46b hangtod sa 48a. Si Pedro maingon, kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo. Ingon nga kami nakadawat usab. Do na ba kaninyo'y makapugong nga bunyagan sila pinagi sa tubig? Busa misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Pedro, sa ngalan sa relihiyon, sa ngalan sa kinsang mga Herodes o dinhang Hudiyo ha, sa ngalan ni Kristo Jesus. Manang ang Biblia ba mga kaigsunan, ang gituboy da si Kristo, wanay nga ingalan, basa hagot, og imong makitaan, makaplagan,
walay laing ngalan ug suko kayong Ginoo kung manawag tag laing ngalan. So, kung sa may gi-refer din nga water baptism, remember si John the Baptist, si Juan nga magbubunyag, mao'y nagsugod nini ug gipaunag gyud siya padala sa amahan para may musangyaw sa mga katawhan nga nanangging harian sa Dios kay si Kristo. Mutunga naman unya sa mabot nga mga adlaw ug diha-diha gyud sa mga pila ka adlaw nga sitag pamunyag nito nga si Kristo Jesus ug nagpabunyag aron matuman ang tanang kasulatan. So ang mga tawo nga gibunyagan ni San Juan Bautismo, mga tawo ni nga nanghinulso sa ilang sala. Dagko na ni sila nga tawo. Nakasabot sila nga makasasala sila. Naay mga say nani kanang tax collector, na mga sundalo, nga kibawas sila daghan sila gipamuhat nga dili mao. Nagsultihan sila ni Juan Bautismo o sa ilang buhaton para magpadayon sila sa bag-ong kinabuhi. So, mao ni nga makita nato nga water baptism nag-symbolize ni siya sa pakighiusa sa tawo ngadto sa Ginoo pinaagi sa iyang pagtuo ni Kristo Jesus. Ug may tabo ni dapat dayon sa paghinulso sa tao o pag-ilan niya ni Kristo Jesus. Sa kadaghanan lang nato mo take time pa magkuhan pa kay malabi na makakita ta nga ang tao murag nidawat pero murag pa siya pa mahuwas siya unsa ba pakasabot kaayong nga kinahanglan pa tawag more and more meetings aron makasabot sila kay kanang ingno na kay bautismohan kaulon bautismo kog laing kanang reliyon lain na jud ko. Mga butang mangguni nga murag labi na kay naanad na ta sa daan atong pamaagi nga suddenly dunay bag-o nga pamaagi pero nanaaw nimo maigsunan duhara kam kung ingon magay kag sakramento pero actually ang tawag ng ordinance para gud sa barangay ordinance or ordinance gikan sa presidente balaod siya nga gihatag sa Ginoo duhara ang water baptism pagbautismo sa tubig. Din ituslob ka. Nya pagtuslob nimo namatay ka, pagbangon nimo bago kang tao. Kaysa mga namatay ka uban ni Kristo pagbanhaw nimo uban sa kan ni Kristo nga mabanhaw gikan sa mga minatay. So mao na ang water baptism. Immediate na siya. Bible says only water baptism and unsa man siya? Lord's Supper. Dili nga sa Lord's Supper atong patyon o atong buhion balik si Jesus Christ dili ato ra ng paghandom sa gibuhat ni Kristo Jesus alang sa pagbayad sa atong mga sala ug sa iyang ikaduhang pagbalik. So mao na nga ang water baptism gikinahanglan buhaton sa tinuray nga naghinulsol ug nidawat ni Kristo Jesus. So kumayon tag katudang water baptism ako sa una nabuogtang man tong original sin wala nahisgot ang Biblia nga magbabaptism ka sa bata pa ka para imong original sin matangtang kay nangatangtang pang original sin sa kadaghan nato nga nagpabaptize sa gamay pa ta dapat nagtubo ta nga murag Diyos nun pero ang problema kay yawan-on sabot magkayawan-on kay di man na ma-erase pinaagi ng rituals are rituals gawas nun ang rituals duwa na nakausab sa kasing-kasing. Okay? So mo na nga dili na matangtang ang atong makasasalang kinaiya gawas lang kung si Kristo Jesus atong dawaton ug atong giilangan di ta makausab sa atong kaugalingon. Kay ang Roma 3:23 nagingon ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Nya man ang ingon ta nga sige mo mis Ginoo narmo ko sa Ginoo. Nahalagi ta pero ang Ginoo nakailaba nato. So mo na nga usanis mga butang igsuunan nga mag-touch ta niini kay importante sa ni siya. Ang Roma 6:30 chapter 6 verse 3 and 5 muhatag nato clearer picture unsa ning water baptism. Akong basahon nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato kanang tuslob ka sa tubig di lang kay hugasan ng imong nahiusa kita kang Kristo Jesus busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita usab uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom samahan kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Listen to this. Sa dihang
gilubong na ka, simbolo na sa tubig, ang imong daang kinaiya, ang imong daang pagkatao, please, namatay na, nalunod na sa tubig. Okay? Pagbangon nimo, dapat ang bag-ong kinaiya, ang kinayahan ni Kristo Jesus may makita sa imong kinabuhi. Kay na kay bag-ong kinabuhi diha sa bag-ong paglaom. Kay kung nagsulti din sa 5, kay kung nahiusa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhawa na kita ingon nga gibanhaw siya. So, ang water baptism, bisag ko Kristohano na ka, naghinusul ka, nidawat ka ni Kristo Jesus, dili makaluwas, dili makaminos o makakuha sa imong sala. Labi na kung gingon ka nga original sin. Kay kinahanglan, ilhon sa tao nga siya makasasala o mudawat siya ni Kristo Jesus. So, kung wala pa ka water baptized, mo encourage ko nimo nga hiimo nimo ang commitment sa pagkighiusa gayud ni Kristo Jesus. Kay parara na ba nga kasado mo ni Kristo Jesus ba pinagi sa water baptism, di mo live in, kasado jud mo, siya gyud ang imong partner forever. Mora na ang forever, kanikalibutan na may forever love Jesus Christ ra na. So balik ta sa family ni Cornelius, ug ni Cornelius, human sila na baptismohan, unsay nahitabo? Sila ni Peter, draw. Senior Pedro, dili Senior Pedro nga manukha nga lami kaayo. Pwede kag mustay pag pila ka adlaw namo. Ngano? May pangutana. Punto numero 3. The hunger for God's word, verse 48. Unya gihangyo nila sila nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila ka adlaw. Maingon jud ko may sunan. Classic example sa tinuod nga kaluwasan. Sa tinuod nga pagkahimugso nga bag-ong tao diha ni Kristo Jesus. Classic example sa tao nga tinuray ni tugian sa iyang kinabuhi balik ni Kristo Jesus. Kay ngano man, buot sila maminaw paspong sa Ginoo para nila ba, uy, nasinati na mo, nakasabot ni nga siya ra ang napakamatay sa mong mga sala og siya ra gyud ang Ginoo, walay lain. Pero gunahan pa mi mula ila, magunsa man mi unsa may mong buhaton, unsa may dagan sa mong kinabuhi. Ganahan sila makahibaw kinsa si Kristo ang plano sa Ginoo silang kinabuhi. Wala problema karon. Daghang ni dawat ni Kristo Jesus pero wa sila mosunod sa plano sa Ginoo kay usa sila mangutana. Sige kay lag mura lag ni balhin lag laing reliyon. Nga na born again sila. So ang born again ay mong religion. No. Pagka born again means doon na kay relationship diha sa Ginoo. Ada sa FB proud kayo in relationship. Mangutang pa nga sa mga uyab bukin sa panadinha. Pero sa Ginoo, di makita nga doon na tayo relasyon sa Ginoo kay walay kausapan. So remember this, willingly ni commit sila baptism and now they wanted more. They want to know Christ, their Lord and Savior. So si Peter ilang gihangyo, palihog lang, stay pa. So man gitawag nato kagutom sa pulong sa Dios. Kay sama sa bata nga himsog og dili ka matsunon, ini kagawas niya na dunay automatic na nga mangita sa gata sa mama. Dunay craving, dunay desire. Ug mohilak jud nagmayo hangtod maka tutoy sa inahan. Mauni ang hitabo nining mga Gentiles. And remember this, ako nga nagwali Gentile, ikaw nga naminaw Gentile, kay wa may usa nato dinhing mga bisdak nga Hudiyo. Gawas to nga nabasig na ayo walang kukibaw. Pero nasayod ko mga pagano ta. Mga tao ta nga nagsimba og daghang klase sa Dios ug dili si Kristo Jesus. So, isugot ba si Pedro? Of course, nisugot si Pedro nga mustay. Nang mas Pedro, sa lang adlaw ha, nga muwal uli na kuha. Kay naay ko'y asawa nga nita na kuha. Wala. Mo sa ni usa na tong makita. Ang tao nga nakasabot nga ang misyon niya siyang kinabuhi, mao na si Kristo. Ug ang iyang kinabuhi mahitungod ni Kristo. Ug ang iyang business, mao na ang business ni Kristo sa may business sa Ginoo. Pagluwas og mga kalat. Dili na ko magunahuna. Naunsa to sila din. Wala mo na si Pedro Nga kakaumbo to akong mga bata, no? Kung sawak ha, no? Kay siya biya ang breadwinner. Siya biya ang mangingisda. Yung gibiyaan niya ang pagkamangingisda.
Kung nagsige na siya lakaw-lakaw, magwali-wali na may tungod sa pulong sa Dios, may gisuunan. Wa gisulti din kung na born again ba ni sila, pero possibly na born again na sa nila iyang family ug nakasabot nga mauna ni ang trabaho sa akong bana. May gisuunan. Dapat kung ikaw nakaila sa Ginoo, busy ka sa pagsangyaw, sa pagsulti, sa pagsibya sa ubang katawhan, labi na sa atong family members. Kung madawaton sila, kung dili pasagdi lang sad, pagsati lang sa sila. Pero pakitaa ang gahom sa balang espiritu, pinagi sa mga kausaban nga nahitabo sa imong kinabuhi. Mana nga, mangutan ako ninyo, kung ibuot ninyo. Ikaw ba, doon na ba kay grabing kauhaw sa pulong sa Diyos? Or kanang, di man ta pirmi nga gigutom labi, nang kakaunta, tataod na, mga after 2 hours to 3 to 4 hours, gutumon masad ka, dapat ingon ana ang atong espirituhanong kinabuhi. Natay kagutom, kaysa dihang ni huno ang atong kagutom sa pulong sa Dios ay unsay mong gikaon sige nga nabusog man ka, junk food, basa ta dinhi, basa ta dinha, dasa tas kinabuhi sa bang mga tao bina sa FB, yan masinan lang ta, yan masuya ta, etc. Mudagan na atong utok, lain ang atong gipakaon sa atong kalag. Pakaonon nimo sa imong kalag para ma-wise ka o may sakto nimo kasing-kasing ang pulong sa Dios. Mao na siya makahatag o kahimsog nimo. Kung sa dihang wa tay kagutom, nam sa daghang mga tao nga nagbasa pero wa gyapon kay mamat sa Dios sa Biblia. Basa sila pero nakimamat sila na change, doon ay mga kausaban, wa gihapon. Ngano man ni sala. Ang sala mo babag na to. Okay? Sama ra ni ani ba? Butang tadi dako kay ni siya ang Ginoo ug ako. Dili ko makaduol sa Ginoo kay dako kay nagbabag. Kani sala gamay lang ni. Pero kung magsige ko buhatan ni mo, dako ni siyang maayo, nga ako mismo din ako kagawas ng salaa. Mabugnaw atong kasing-kasing kung ang atong sala, may atong pakanoon sige. Dili kay ang atong kasing-kasing nga nauhaw sa Ginoo. Kay hinumdumi ang sala, pagkahatag nimong kalipay, pero kadiyot-ra. Nya magsigi kag pangita ni ana, magsigi kag pangita kay kadiyot-ra man, hupas man, balik na sa kag sala. Naa din han, mapas na sa mo nagsige ra kag gagukod mo ra kag gagukod og hangin or gagukod ka sa imong utot. dili nimo mag-grasp, dili nimo makuptan, dili mo maingon nga stay. Mo na nga kanang satisfaction kana bangin ka nga lipay man kay ko ani. Actually kung imo jud hono na ano ka nalipay sa mong kinabuhi. Kay aga na nga kunoy satisfaction bakak nga gihatag sa kaaway. Kay the fact nga magsigi kag agpas ni ana, dili siya mo lahutay because hangin siya, it's a lie. Ang lie bitaw di man jud nimo makuptan. No? So the sad thing, magkalayo ta sa Ginoo. Ug gisulti sa Lucas 12:34, asa gani imong kasing-kasing, in short, unsay imong gi-value, unsay gitagaan nimo bili, imong kagalingon, ang ubang tao, ang imong bahandi, ang imong intellect, ang imong kagwapo, kagwapa, ang imong lawas na sexy kaayo, mauna ang imong tagaan pirmi panahon. Ug kung naa din na ang imong treasure, nasa dang imong kasing-kasing, mga nag-ingon sa Luke 12:34. So mayon jud ko magsuunan, kung di naka-satisfied sa imong life ba, it's because si Jesus wa din ha. Turn to God. No? Balik sa Ginoo. Kung sala nimo padulngan, tuyo. Balik sa Ginoo. Turn to God. Turn away from sin. Turn to God. Inang Ginoo. Ginoo, tabangi ko. Kung unsa may mga nagbabag sa akong kasing-kasing, pakita ako o himuang ako na ning ilabay sa dapling. Kay remember, ang Ginoo nga imong hangyoon, faithful. Bisag kita, dili ta faithful. Ayaw jud pagduda sa gugma sa Dios. Kay ang Ginoo kanunay mutabang kung ikaw lang mangayo kanunay sa iyang tabang. Kung maingon mga tana ay mananabang, ang Ginoo na pinagi ni Kristo Jesus. In summary, o summarize ta sa atong gihisgutan, ang Ginoo lang ang makakonberto o makatawhan balik kaniya pinaagi sa iyang anak na sa Jesus.
Ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mao'y liyabi sa imong pagtuo ni Kristo Jesus. Ug ang tinuod nga pagtugyan sa kinabuhi ni diha ni Kristo Jesus makahimo gayud sa tao nga magpabunyag siya sa tubig aron iyang i-declare diha ni Satanas ug sa iyang mga kaubanan ug sa tibuok kalibutan, iyan ako ni Kristo. Mauna ang baptism. Nya ikatulo, ikapat, ang tinuod nga pagkabig o pagtugyan sa atong kinabuhi nato ni Kristo, duna junay kagutom kanunay sa atong kalag mahitungod kaniya. Amen? So in closing, allow me nga encourage ti ka kung ituo ka ni Kristo Jesus, isangyaw ang pulong sa Dios. Bisag kaning video karon, i-share palihog, ihatag. Kay kusog kita mo pasapasag mga messages nga mga fake news pag yun, uban pa wadyoy mga lami. Pero kani dunay unod. Kay atong gituki ang Ginoo. Ang atong hisgutan iyang pulong. Way pulong nako dinhi iyan ning tanan. And every day, hinumdumi, daghang mga tao in town nga nangamatay na in town sa COVID. Sa una murag layo ra kaayo, murag baka mana di na to parente, di na to gigunsa. Pero karon tuol na kaayo ang COVID, nagisingisi na to, sige paantaw-antaw. Naghuwat niya, next niya ka, mo na, mamuti kangkang na niya lang ta, niya, kalit lang ta, o di ta makaginhawa, niya idagan lang ta hospital, kana kung makasud pa. Niya hinumdumi, kadaghanan ng mga tawhana, wa sila idea, wa sila nakadungog, nga dunay tinuod ug buhi nga Dios nga di makita, nga mo'y simbahon. Nya kani nga Ginoo andam ug actually dihatag na niya ang kapasayloan sa atong mga sala. Ang ato lang pagdawat sa kapasayloan o pag-ingon lang pasaylo ako Ginoo. Og salamat sa kapasayloan. Og nito ko sa imong anak nga si Kristo Jesus. Aron inikahuman kung makubid man unsa man sakita. Heaven sa langit diretso. Dili na to moadto bisag asa pa. Di kami ngon na sa Ginoo asa ko padung. Dili ang Ginoo nagsangyaw na, nagsulti na nga dunay kapadulngan duha, impierno ug langit. Mupili ka mitras buhi pa ka. Mitras makahimo pa ka. Ay nga na kanig maigo na kog sakit nga nanan ko maghinulsol nako. Are you sure napakay saktong pangunahuna kung nasakit ka? Amen. So Jesus is the very hope sa atong kaugalingon ug niini nga nasud sa tanang katawhan. Siya ang buhi nga paglaom may igsuunan. Kay makalaom ka kay ngano man siya ra ang wa namatay. Buhi siya hangtod sa kanturan way katapusan. Kay siya ang tinuod nga Dios nga niyanhi gayod, ni bisita gayud kanato ug gibuhat niya ang pagbayad sa sala nga dili iyaha. Imo ug ako aron lang maiyaha ta pagbalik. Inana kadako ang kuma sa Dios. I-stretch na iyang arms nga why limit. Wa siya nga inanira ko kudo akong kumani mo. Wala. God loves you and take note of that. So, may ask this question. Pila na ka makatawhan imong nasangyawan kung magtotoo ka man? Share these videos. Ihatag ang mga tracks. Pag-post og sermon sa imong wall instead sa imong kaugalingon ug sa uban. Mao nay para nako pinakasayo na kayron ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kay ang social media pwede jud nimong isabod din ha. Mubasa sila dili, maminaw sila dili, ilan ang problema. Nabuhat na nimo. Kung wala pa paghinulsol buhatan na. Please start now. Daghan lagi ang nangamatay na. They need God. Wa lang sila makadungog nga dunay maayong balita. But not sharing sa dili mo pagsangyaw o pag-share lang gani bisag kani nga sermon, dakong problema na you're in trouble. Kay hukman ka si Ginoo. So wa nimo pagpasa sa pinakanindot nga balita nga madunggan unta sa matag katawhan nga nakinahanglan ni ana. So I encourage you to pray and ask God, giyahan mo kinsa ni mga tawhana nga gamiton ka sa Ginoo para makasulti ka kanila may tungod ni Kristo Jesus karong semana. Ayon na nga ni ka next year na, ni ka graduate na nako, naguna na ko trabaho. No, karon na. Kay karong adlaw, karong minutuha na namatay na pud sa COVID.
Hindi lang kay COVID, kung maabli kasi mo mga mata, daghan nga matay sa Afghanistan, daghang mga katawhan karon nga matay ka ng gawas. Naidaghang linog, naidaghang kayo sa laing dapit nga wa gyud nay yun ana sa ila, labi na ang kaning sa ni kaning bagyo o kaning storm o kaning flood. Wa na sa ila sa una, Europe, wa na. Pero karon grabe kay sila, wa sila magdahom. Nindot kay na ilang mga sewage system din na para sa ato ni Pilipinas. Kay ilang ang ilang projection nga kung taas ang tubig mao ni, pero ang tubig nga nangabot nila perting daghana kay ang uwan perting daghana. So magisunan manubagta sa matag kalag. Naghihatag sa Ginoo ug wa ta mosanyaw kanila. Muampot kita, Lord Almighty. Salamat nga imo kaming gipahinumduman nga naa ang Espiritu Santo nga mag-uban ka namo, nagkuyog namo. Ug ang amo lang Ginoo mangayo niya tabang sa among kausaban, mga ibig tabang kinsa among sangyawan, kay ikaw man ang makakonberto Lord, di man kami. Imo laming tabangan sa tanan nga ang among kinabuhi, dunay joy pagbag-o everyday nay kausaban Ginoo. Lord, nagampo in taon ako. Kinsa maning mga naminaw karon nga wala pa makailakan nimo. Himo ang maghinuso sila sa ilang sala ug modawat ni Kristo Jesus nga Dios ug manluluwas. Ug kumao ikaw kini igsuon. Inang Ginoo, salamat nang itong amahan sa imong pagpadala sa imong anak. Ug gidawat ko si Kristo Jesus nga akong Dios ug manluluwas. Ug gihinulsulan ko ang tanan kong mga sala. Imo na ako sukad karon. Amen. Kung imo nagiampo ni nga pagampo, simple nga pagampo. Mas simple pa ni sa pagdawat sa imong uyab nga nahimunan nimong bana o sa imo pang mahimong uyab. Kay Ginoo na walitaw kanato sa matag adlaw because He loves you so much na nagpakamatay na siya daan aron ipakita niyang dakong kuma. Amen. God bless you. But before ko mo tapos yun ining tanan, napasalamat mi sa Ginoo sa nipusuporta ni nga ministry, pinagi silang tithes and offerings. God bless you. Salamat sa mga akong pamilya nga nitabang nga nahimo ning video possible. God bless you my family. Salamat sa mi sa Ginoo sa mga nag-share and like sa last week, share and like sa gihapon ning mensahe sa FB page, The Door of Hope Cebu. God bless you. I hope ilaom ko maminaw sad ka next week, magdala ka o dasig kag somebody nga maminaw sa nini para ang atong espiritu kalag ug lawas mahimong lig-on ug dita mga ego in town sa COVID ug healthy ta sa kanunay. Invite your friends and family and friends nga molisan sad kay nakinahanglan sad sila blessing gikan sa Ginoo. After all, and everybody say, life is about God and not about us. Balik ko na to. Life is about God and not about us. Bisayon, ang kinabuhi mahitungod ni Kristo, dili mahitungod kanato. God bless you. See you next week. Amen and amen. Thank you, Father.